Sa pistahan ni San Juan de Bautista karong adlaw, mga kabanay, mga higala o gabisan mga tinunan bisaulog sa kapistahan. Unsa may naandan ang report ni Faye Marie Dumabok. Yano, apan makahulugano ng pagsaulog ni Art Jonas Lapas nga mi-leaves iyang trabaho aron makauban ang tulo nila kamang anak nga daw gapiknik sa may baywalk sa barangay Dumlog. Nagbaon silang pagkaon ug napasilong lang sa dala nilang payong. Mas makahulugan kini alang kang Lapas, human na himong byudo usa ka tuig ng milabay nga giusa na lang nilang pagsaulog sa kapistahan ni San Juan ug ang Father's Day. Wala na ko yung asawa, ma'am, kay namatay na ba? Oo, ako lang nagkuha na ning ako mga anak. So as much as possible, sa nag-leave ka karon? Oh, wala sa ko ni trabaho, ma'am, kay wala may makabantay nila gud kay sikli man kay ning akong ikaduha nga anak pod niya. Ako lang sa silang gikuan. Agkuyugan na. Niya'y mga tinunan nga migamit silang break time sa pagtubag sa module sa pagpangaligo sa dagat, taliwa sa naglagiting kainit sa adlaw. Na-break ko ron sa akong module kay mo relax ko sa dagat kay cherry man kay daghan man kay tao. Oh, dako kay dagat. Kontento lang sila sa bawon nilang linungag nga saging nga giparisan og ginamos. Nilagsik usab nining adlaw ang pipila ka patigayon sa pagkaon. Nagtinabangay ang kapulisan, mga barangay tanod ug ubang force multiplier pagbantay aron mapatuman ang health protocol diya sa kabaybayunan ug ang kaluwasan sa mga nangaligo. Ya nga mong gi-concern dre og nay mag-inom, ya mag-observe gyapon og kuan social distancing para ma-maintain gyapon nato ang atong health protocols ba. Ya among gibantayan dre nga di sila magpataka og labig basura. Uba ni Jun Sulon. Ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.